Sige tagkabati ani nga ayaw paghukom. Mao na giingos Ginoo, "Do not judge." Inyo ba ning gituman? Sige. Lingiyay mong tupad. Ing na wa ka maghukom sa imong bana or sa imong asawa. Wa kay judgment. Ang paghukom dinhi, mga igsuon, ang pasabot anis Ginoo, kana bang atong pakasad-on ang atong isig katao. Mao na ang hukom, duha man ni ka klase ang hukom, negative o positive, affirmative o negative. Ang hukom gipasabot sa Ginoo, ayaw pakasad-a ang imong isig katao. Kay kita kusog kay tang mo hukom nga sad-an ang atong isig katao nya kita ra tarong, murag para nato ba, murag kita mo itarong niya ang atong isig katao mo isad-an. Ana bitang magpatambag nako, moingon dayon, "Pader, gibinuangan gyud ko sa akong bana, nangabit siya, pader. Ako nagtinarong kay ko niya, siya nangabit nako." Siguro jud kang tarong. Siguro ba gyud kang tarong? "Oh, pader, wa jud ko magbinuang, wa jud ko mangabit nako." Ah, mao ba? Nya wa na nimo yaw-yawi imong bana? Sana sa kay mayawyawan, pader, kay badlungon man kayo nako. Ah, nya kanang imong yaw-yaw niya, tinarong din na ana. Wa na nimo siya maawaya? Kanang wa na nimo tinggi siya naasad, pader, mag-away man gyud ang banag asawa nako. Ah, istorya. Kadaghan na nimo siya gihukman nga bati niya, kay ang silingan nagsige maghukom og positive, gasige mag-ingon, "You are the hero of my life. My life is complete. If I think that I am at your side." Oh, mga inana ba nya, ikaw gasige kag yaw-yaw sa ato pa, nakatampo sa kas iyang pagka balhin ngadto sa silingan mo na ayaw dihag binuang. So ayaw pag-ingon nga ika ra tarong nya kanang imong sikataw hiwi, nakatampo sa kas kahiwi nya. Unsa may gisulti ni Kristo? Ingon siya diri, ayaw pangambisyon nga kuhaon nimo ang puling sa mata sa imong isigkatawo nya ang imong mata na ay troso. Unsa may timailhan ang atong mata na ay troso? Hibaw mo unsa? Grabe kay, no? Ang ato isig katawo kuno puling nya ang ato troso, kadako ang troso. Siya kuhaaw sa nang troso sa imong mata aron makakuha kas puling sa imong silingan. Nya unsa man ay pasabot ana? Sabot mo? Ikaw no, lingay mong tupad, nagsabot ka na. Ibutang din ang troso sa itong mata, kadakuan ang troso. Unsa ang pagkabutang na? Puling, pwede ang puling. Gamay ko kayo na itong mata, troso pati dakuha. Ibutang sa mata. Ah, mao ni ang mga pasumbingay ni Hesus nga nag-emphasize nga kung ang imo ganing makita sa imong isig katao ang iya ng bati, pasabot ang imong mata buta, di nakakita. Kay kanang atong kinabuhi naagi ng bati og nindot nya, sa tinud-anay mas daghan ang nindot nga naa nato kaysa bati. Kanang bati gamay ra gyud kay na, mura na siya kana bang usa ka band paper. Pare ani ba kani kaning hapin, puti man ni, puti man ning hapin, butangan nagtais iring diha usa ka buok diha na ba, kana bitang basa-basa nga ta ana diha ba? Pero ari ra diri dapita, usa ra gud ka kuan ana. Unsay akong isulti sa nagbutang aning hapina? Unsa man ka, nganong gibutangan man nimo hugaw nga hapin? Hugaw nga hapin, pero ang kadto ra gong porsyon na mo inaa, pero ang the rest porte limpyo ha. Nya kung di na ko kakita sa kalimpyo nga dako kaayo, kadto ra gyung gamay akong makit-an, buta di ay ko. Nya kanang troso, kung ibutang na nimo sa imong mata, wa na kay makita eh. Troso, iana nimo, wa na. Kakuha na mo? Ikaw na bilingi ako ng imong tupad, unsa imong makita, ang nindot o ang bati? Sige. Oh, bati. Para ko ng imong anak, balitan, imong anak, ni suyop. Drugs ba? Ni suyop. Unsa imong makita sa imong anak iniguli? Bati o nindot? Ah, naay troso. Naay troso imong mata. Pag uli sa imong anak, makita nimo nga ang iyang naong liwat sa imong naong ug sa imong bana. Nya bati diay kag naong. Nya bati diay nagnaong imong bana. Nya kana imong anak, kombinasyon man na ninyong duha. Oh, di ba? Mao na una nimong makita. Liwat ni nako, liwat ni sa akong bana. Ana. Kanang iyang pagsuyop, gamay ra ng bahin sa iyang kinabuhi. Ang kinatibuk-an sa iyang kinabuhi, dako pa kaayo ang nindot, liwat nimo. Ikaduha, makaginhawa pa, makalakaw pa, kumplito pa o nga sa tiil, kumplito pa. Kadaghanan ng nindot, dili siya paralyzed, dili siya amang, makasulti pa. Gani, pag ingon nimo diin kagikan, gisinghagan ka, "Piste ninyo eh, atay biya ninyo eh." Ah, may pakaing mulitok ba? May pakaing mulitok. Ana, so makita nimo nga wa pa siya maamang. Nya dili na nindot. Oh. Adto ra jud ka sa word nga iyang gigamit, "Piste atay ninyo," kajutay ra ana. Kadaghan pa siyang gilitok nga po nga nindot. Ngano ana man ka mo konsente tanan duha ka words or tulo? Nga daghan man kani sa gilitok tibok adlaw. Ah, di ba? Ah, pero ang kanindot gyud, mga igsoon, nga angay natong makita, nga gusto ni Kristo nga mao gyud atong makita, nga kada tao image and likeness of God. Makita unta nato ang naong sa Ginoo diha sa matag tao. Dili unta masalipdan anang gagmayng mga bati nga gihapak ni Satanas, gagmayng mga lapok. Kay matod pa sa moral theology, kining atong naong, naong kinis Ginoo, maro lang kayong yawa. Iya day nang hapakan og gamayng lapok. Nya inighapak niya gamayng lapok, imbitaron dayto niyang uban. Hala, naay lapok. Adto niya ipa-focus sa lapok. Di niya ipa-focus sa image and likeness of God. Hala, naay lapok, naay lapok. Ang trabaho bitaw ko sa una, istrikto kayo ang among supervisor. Nya under man ako ang kaning maintenance, iniglakaw niya sa lobby, anaon din niya kanang mga suok gyud kaayo nga mga portion ba sa kaning mga inana ba, kanang mga molding molding, anaon din niya siyang kamot ay maglakaw siya. "Chris, unsa man ni?" "Nako, eh sir, abog sir, pakaon ko ni Ronimo ron. Ayuhan naglimpyo." Mao to ako blab, ako ginang susihon ang kanang mga suok-suok, ako ginainon janitor, "Eh, limpyo, limpyo, musuroy na sa turong yawa diri." O nang naanad sa noon ko ana, hantod karon ari ko diri makakita ko kanang mga diya ba, mga suok-suok kanang ako. Unsa man ning niya, natakdan ko. Pero ana na ako ingna ipakaon ko ni Ronimo, ana pa ana. Oh. Nasad mi sa una, di ako sa bangko sa una, nasa gyapon to yung mga muanha nga mga murag mga Ginoo ba. Ang teller in town, busy in town kayo, sigig ka ng atiman sa mga kliyente. Ah, soroyo din ato teller kids. Ano ito? Ay po, alikabok po, ma'am. Lagay ko ito sa mukha mo. Dapat malinis ito dito para ang ating kliyente hindi makakuan ko no, murabag makadiri ba kanang murabag hugawan. Oh, sakto man sad. Pero muna ginaingon, sakto man ka pero sakto na. Kaya ato yung ipamukha ba, ato yung ihapak sa naong niya ang iyang bati nga unta naa man untay daghang nindot. Di ba kasagaras maghikog o kanang mo attempt og hikog? nga mga anak moingon dayon, "Wa na lang gyud sila nakita nako nga nindot, pulos na lang gyud bati ang akong mga efforts, wa gyud ma-appreciate unya naa gani ko'y gamayng failure." Ang mao dayo i-highlight, mao na lang gyud na ako, failure na lang yun ana. Nobody's perfect baya ana nya. Di na lang gyud sila kakita sa akong effort nya kay mao naman ni makitan may pag magpakamatay. Oh, ana, hikog dayon. Image and likeness of God. Dihay nangutana nako, "Pader, sige, image and likeness of God. Unyag ni suyop, nya siga na kaig mata, daghan na kaig patik, daghan pa kaig mga ariyos, image and likeness of God pa na?" Eh, come on. Ako galisod sa ko tubag, nako bitaw, no? Nya nakakita din kog tubag, ingon ko, "Dunay painting nga gihatag nga rinako, gift sa pagka 17th anniversary nako sa pagkapari na diya sa dining. Wa mo kita to? Kana bang painting ba sa akong naong? Wa mo kita diya? Gihimo na ni inila kayo si John Impas, may kayong mo portrait ana. Tanawa niya ninyo, nindot kayong pagka-paint eh. Portig yung nindota. Pero naay muso diha, dunggab-dunggabo na niya, iya nang piksan og mga pintal nga lain. Unsa may makita nako sa image? Ha? Destroyed image. Unsa may akong bation, maglagot ko sa image o maglagot ko sa ni-destroy? Kadtong nagbinuang sa image maglagot ko. Unsa may bation ako sa image? Hala, kaluoy, kaluoy sa image. O, di ba? Mao na kung makasa ang atong isig katawo, ang atong tang bation kaluoy, dili kalagot, kay image and likeness of God na nga gibinuangan. Para gud nang inyong iro god, kanang inyong iro. Puspusa na sa inyong silingan. Samad-samaran pa gyud. Maglagot ay kas iro nga nadaot ng iyang naong. May ko, hala kaluoy sa iro. Maluoy kas iro. Ang kadtong gadagmal mao to'y kalaguti. Kinsa may nagdagmal? Ang yawa. Ang yawa mo'y naningkamot nga maguba ang naong sa Ginoo. Muna maglagot kita sa yawa. Kita kas imong bana nangabit, ingna kanig yung yawa, giilad yung akong bana, din alang noon kakita nako, ang makitan ang silingan na noon gibutaan ginis yawa. Ah, di ba? Nya unsa may imong buhaton? Sukli ang yawa, matud pa ni kuan, matud pa ni San Pedro, "Resist him, solid in your faith." Sukli siya, lig-ona imong pagtuo. Unsa may imong pagtuo nga lig-onon? Nga kining nangabit ako ning bana. Lig-ona na ako ning bana. Giilad sa yawa. Mao na ako di gyud ko pailad sa yawa. Nga bisan pagpila kabuk ang mahimong kabit aning tawhana, ang kunon ko gyud ni nga akong bana, and nothing gonna change my love for him. Ana, sa to pa wa ka mailad. Saban, sakto dili? Oh, kamo sa mga bana, imong asawa gisige nag-date-date sa pare. Di ko pailad. Kinis father, pare gini. Kining akong asawa gi-date ni niya. Ako ginang lig-onon akong pagtuo nga asawa gini nako siya. Nya pare gini siya. Musimba gyapon ko niya, mukumpisal gyapon ko niya, muhigugma gyapon ko sa akong asawa bisag tuan na nagpuyo sa kwarto sa pare. Ana, di ko pailad. Maging sino ka man, mamahalin kita. Oh. Mo na gisulti ni Kristo. Si Kristo sa dihang gikulata siyag maayo sa iyang mga gimahal. Sa dihang gipatay siya, gibitay sa cross sa iyang gihigugma, wa gyud pailad si Kristo. Nakita gihapon niya. Ang mga naong nila sa Holy Trinity nga naas mga tawo gasigig kulata niya, ug ang iya gyung dako kayong nakita, ang yawa mo'y nag-ilad ani nila. Di ko pailad, di ko masuko, ngano man kahibaw ko nga ang yawa mo'y utor ani ako gining higugmaon, maluoy gyud ko nila. Mao to ang gisulti ni Kristo pagkabitay niya sa cross, "Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Kanindot ana. Hatis tingin ninyo, mao na'y buhata. Di ba, sige ka kakita sa naong sa Ginoo, mawagtang na na imong troso, nga ingos Kristo, ikawagtang nas imong troso, makamao na kang mukuha sa puling sa imong isig katao. Unsaon man nimo pagkuha ang iyang drug addiction, ang iyang pagsuyop, maminaw kaniya, dong imo kong mama, dong imo kong papa, di gyud mausab akong pagmahal nimo dong, nganong nisuyop man ka? Ingon dayon imong anak, "Ma, kahinomdom ka, sige kog hangyo nimo mangadto tag Jollibee, wa jud ko nimo dad-a kay busy ka. Sige kog ingon nimo, ma, kanang time zone sa SMC side, baganahan ta kumuduwa diha, wa gyud ko nimo dad-a, ingon la ka, way kwarta, way kwarta. Nya kay niingon man akong silingan, mangadto ta sa Time Zone ana, didto ko nako, asam tag kwarta? Ah, ibaligya lang ning syabo ka, kwarta lagi ka, mao tong nibaligya ko." Nya ningon man sila, ingon man ko, hadlok ko saba niya kong mama, di nakakasaban ay wa na imong kahadlok, suyupi lang na mga duha ka tira, wagtang na na imong kahadlok. Di ni suyop kuma aron mawa akong kahadlok mo na karon na adik na noon ko, pero og nahinomdom ka kadaghan ko nimo gibalibaran, I did not feel that you love me." Ha, imo di siyang ihag, siga kay mata, hag nimo siya. "Dong, sugod karon kung unsa may akong matabang nimo, ako na ginang buhaton. Pasayloa in taon ko dong nga nakasasad ko nimo, nga ako kang gidisappoint sa akong pagmahal, pero di gyud to intentional dong. Mubawi ko dong." Ingon ding imong anak, "Sige ma, paliti ko dito siya po." Oh, ana mupalit ka dili ha mo? Unya, di ka mo palit, mo takli na sa na imong anak nga to. Ah, maingon din ka, "Dong, makaguba gina nimong siyabo, di ko mo palit ana. Pero bisan pagpila ka siyabo imong suyupon sugod karon, you can always count on me. Gihigugma gid ka. Pero di ko mo palit sa makadaot nimo. Ang akong paliton kanang makaayo nimo." Ah, di ba? Maingon din na imong anak, "Unsa may makaayo nako, ma?" "Rehab. Iparehab ti ka. Nga inig human nimo rehab dong, matabangan na ka, magpuyo na ta nga malipayon." So alama, mahimo pa na. Isa, oh, gidada ko sa rehab man. Oh, padadi na nga to sa rehab. Imo din suportahan. Nya makaamgo din na siya ito, makuha na ng iyang mga toxic. Maingon ni siya, "Sus, kanindot es kinabuhi man og way siyabo. Nya nindot sad ma kay karon na usab na sad mo nako. Love na kay ko ninyo and you will live happily ever after." Ay magduko-duko diya. Ang pasabot ana, og nakasabot mo, pamalit mo slat, mo ra na siya. Kay mao na siya ay makapahimo natong suod sa Ginoo. Kana bang makakita na ta nga part di ta sa usa ka lawas ni Kristo? Nga wa di ta biyae ni Kristo, giubanan di ta ni Kristo. Nya dili importante ang atong standard kung dili ang standard sa Ginoo. Mo na si Abraham, Abram pa man ni siya sa atong first reading. Misunod gid siya sa Ginoo bisag 75 years old na siya. Misunod siya sa Ginoo, mibiya siya sa ilang lugar, nagsuroy-suroy siya kuyog siyang asawa og sa iyang igagaw nga si Lot ngadto sa lugar nga gitudlo sa Ginoo bisag wa siya kahibaw. Kay para ni Abram, wa ko'y akong kaugalingong gahom, ang Ginoo ray gamhanan. 75 years old. Kasagaran na mga 75 years old, imo nang tudluan, moingon na, "Ay, kisa man ka magtudlo-tudlo nako, kabata pa nimo." Ako kapila nako kasabi sa ako mga elders, ako mga iyaan sa dihang nisugod kog serve simbahan, moingon ko nila, "Sayop ra ba na siya tiya, di ra ba na sakto, wa na gitugot si man. Kinsa man ka magtudlo-tudlo nako?" Kumuton ko ng baba nimo. Ka mga bata pa ninyo, kabata pa nimo, ikang pariya ka, kabata pa nimo, tudlo-tudlo ka namo. Ana. Pero si Abraham, bisag tiguang na, nisunod sa Ginoo, gipakita niya nga way age limit ang atong pagka-obedient to the will of God. And the will of God is do not judge. Ayaw paghukom nga sad-an ang imong isig katawo. Hukmi hinuon kanunay nga naong gid nis Ginoo. Unya kung nagusbat, ayuha, tabangi, ayum-ayuma nga maayo i-repair kung na-damage. Unsaon pag-repair? Gamita rasad ang mga gihatag sa Ginoo: gugma, pailob, pagdawat, pagantos, pagsakripisyo, pag-alagad, pagampo. Gamitan ang tanan, ma-repair ra gyud na ang relationship o kaha ang kinabuhi. Manindog na ta, mga reperonon.